Gi-highlight sa unang pagbasa nga kon ang Ginoo nga nagpakamatay para nato og nabanhaw og naglingkod na sa tuo sa Amahan, mudapig nato, kinsa pa man kunoy makigbatok kanato. Unya gibutang pa gyud diri nga wa gyoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisan pag ang kamatayon, ang kinabuhi, ang mga gahom sa langit, gahom sa yuta ug ilalom sa yuta. Wa gyoy makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Mutuo mo ana, dili? Dili niya imong tupad ingna dili ka mahadlok mamatay na. Hadlok, dili? Kung dili makapahimulag nato sa Dios ang kamatayon, ang kinabuhi, ang mga gahom sa langit, sa yuta ug ilalom sa yuta, ang una yung epekto ana kung mutuo ta, mawagtang gid ang kahadlok. Mawag yung kahadlok. Pero nganong mahadlok man mo nga ubanon imong buhok, mahadlok na ka. Mahadlok kang buwagan sa imong bana, sa imong asawa, mahadlok ka nga masakit ang imong anak, ang imong ginikanan, mahadlok kang masakit ka, mahadlok ka na mga multo, mga agta, mga duwende, mga white lady, black lady. Nganong mahadlok kung kana? Usa ra gyud problema. Ngano man? Wa nimo dawata ang gugma sa Dios. Matod pa ni Kristo diri sa Ebanghelyo, pagkadaghang higayon, Jerusalem, nga murag gusto gyud kong mugakos nimo, pero wa ko nimo dawata, imo na noong kong patyon. Ang mga propeta nga akong gipadala nganha ninyo para motabang, mugiya ninyo kay gahigugma gyud ko ninyo, inyong gibato, inyong gipamatay. Na karon siya na sa gisaaran, giplanuhan na sang Herodes nga patyon. Way problema ngadto sa side sa Ginoo kay nahigugma man siya nato. Wa gyud problema, ang problema ni nato. Nilingya imong tupad ing na nahigugma kas Ginoo. Hay may inyong gihigugma, ang Ginoo o ang kwarta? Kusga. Unyag ipahurot na nakog palit sa slot ang inyong kwarta karon. Musugot mo, dili? Oy, ayun lang po ninyo. Ay na. Kamo, mahila mo musulti, pero was buhat. Pariharasan mo nako. Muna si Kristo, mga igsoon, tungod sa iyang kadako, sa iyang gugma nato, ug ang iyang gugma ngadto sa iyang amahan, nawa ang iyang kahadlok. Sa dihang giingnan siya, sibat dinhi kay si Herodes, nangandoy kang nangandoy patyon ka. Ah, iyan ang giingnan, sultihin ang milo nga karon naghingilin kog yawa, nag-ayo kog masakiton, ugma mao ra gyapon na akong buhaton hangtod nga mahuman ako. Nawagtang ang kahadlok ni Kristo tungod sa gugma. Ang ato sang mga kasulatan, labi na gyud nagsuwat sila si San Pablo, San Pedro, San Juan, ang ila gyud mga practically ang tanang mga santos. Moingon gyud na sila, kung naa nato ang gugma sa Dios, wala na gyud tay gikahadlukan pa. Wala na gyud. Pero kung naa nato ang gugmang tawhanon, daghan kay tag kahadlok, daghan kay tag kabalaka, basta naa na natong tawhanong gugma. Subo lang palandungon nga daghan kay nato karon nagpuyo sa gugmang tawhanon. Nya unsa man ning gugmang tawhanon? Attachment to the body, attachment to the things and pleasures of the world. Kana bang mas higugmaon nato ang atong lawas ug ang mga butang nga makalipay sa lawas dinhis kalibutan. Agahapon, mga 60 ka buok ang atong look-alike saints. Pagkahumas misa pagka alas 6, naabot gyud mig hapit mga alas 9 na to tingali pasado. Nagpaso-paso sila diri. Nindot kay tanawon, gabarog sila dinhi. Pero samtang nag motorcade ta, mga almost 3 hours, tan-aw ko gahapon sa mga santo-santos nato gasakay sa mga multicab, nangaluya. Nangaluya ba, nagsige na gana, kay kapoy ba kayo, ngalingkod lang to, nga init pa yun. Mo nang ingon ko, di gidi ay sayo no ang pagkasantos, kay mismo gani nga kanang igo ra gani kang nagsulob-sulob sa gisulob sa santos, unya mudagag mga 5-8 ka oras nga pag act out ana, nangaluya man nya, mga batan-on pa kay to ngaluya. Unsa nagpagpuyo sa kinabuhi sa usa ka santos? Nilingay imong tupad, ingna wa pa ka maluya pag higugma sa imong buangon nga silingan. Ingna nawa ka maluya pag sige higugma ng buangon. Oh, moingon ra bata usahay, sus, nahurot na gyud akong pailom, hurot na gyud akong pasensya. Mao na yato. Luya ba? Luya. Ayaw. Nganong naluya man ka? Gugmang tawhanon ang imong gigamit, dili gugmang Diyos nun. Nya unsao man paghigugma sa Diyos nun nga paagi, diha kita mo sentro sa atong misyon sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ug unsa may misyon nato dinhis kalibutan, kaning giingon ni Kristo, pagpapahawag mga yawa, pag-ayo sa masakiton, ug pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Gilingian sa imong tupad, ingna sugod ko rog papahawag mga yawa. Sige, ingna. Ingna karon, karon gyud ko magsugod kog papahawa mga yawa. Oh, ay resulta giyawaan na no. Dili ang yawanon mo'y atong papahawaon. Ang yawa, kanang yawanon mao na siya ang taong gisudlan og yawa. Kana bang yawanon ba? Ayaw na papahawaa, higugmaa na. Ang papahawaa ang yawa. Nya unsa man pagpapahawa sa yawa? Gamita gyud ang gahom sa Dios. Matod pa ni Kristo, kung ako nagpapahawa sa mga yawa, ginamit ang gahom sa Dios, nagpasabot ka na nga ang gingharian sa Dios ania na kaninyo. Ang gahom sa Dios. Nya unsa man nato paggamit ang gahom sa Dios? Puy-i ang iyang mga pulong. Sunda ang pulong. Sama nang moingon ka, ang akong bana giyawaan palahubog kayo. Ang akong asawa giyawaan purti kayawyawan. Ana, unsaon man ani mo pagpapahawa? Gamita ang pulong sa Ginoo katong pagkasal ninyo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway, unsa to? Ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. Oh, mo na gamita. Ginoo, puy-an ni nako, iniguli sa kong banang hubog, akong gakson. Inigyaw-yaw sa kong asawa, akong gakson. Ah, di ba? Kay sa kasakit mag sa kalipay. Oh, ana. Kung ang akong bana magsigig sugal, magsigig suyop, mahurot among kwarta, sa kahamugaway og sa kapitos, di gyud ko magyaw-yaw niya. Oh, di ba? Sawan, okay mo na. Mo na siya. Unya kung ang imong anak porting tapulana, porting yung tapulana, porting sige lang duwa anang na ang computer, dako pa kay kaon, dugay kay matug, dugay sa kay mo mata. Matug og kaadlawon, mo mata sa tingpaniud to. Unsa may imong buhaton na na? Papahawa ang yawa, kay ang yawa mo'y gadiktar ana niya nga maingon ana siya. Unsa man imong pagpapahawa ang yawa anang imong anak? Zaman. Sundan gyapong pulong sa Ginoo. Saman, pakan-a ang gigutom. Oh, di ba? So inigtog sa imong anak, ayaw pukawa, inigbangon, pakan-a. Ana ra na. Simple ra kayo. Pakan-a ang gigutom, paimna ang giuhaw. Sa puti lain? Oh, kana. Unya ngadto-ngadto mangawat man gina nya mapriso. Ani ngor sa Kristo, duawa ang binilanggo. Ana ra. Nganong magyaw-yaw pa man ka nga kun magtinapulan gid na siya sa ato paggutomo na kay di man siya maka trabaho, di man siya na maglungag. Pakan ang gigutom, mahimo na nun ang okasyon nga matuman nimo ang pulong sa Ginoo. Unya di man gina mo sag-ob og tubig, di man sa na mo kuag tubig kay uhawon man gina siya. Ah, paim na ang giuhaw. Di sa nakapamalit og mga igsusulob, ay tapulan ko kay nastanan, sige lang naggasto. Ah, bistihi ang hubo. Ah, mahog naman siya murag hubo kay maglago man lang na. Di man sa na manglaba, ah, labhan sa nimo, oh, para ni pagbisti sa mga hubo. Oh, di ba? Ah, inana. Na malipay ka nung magtan-aw niya. Labi nagdi mo eskwela, ah, ganahan na nung kay kang magtan-aw. Unya kay sige anang di man na matog og tarong, masakit man gina. Masakit na eh. Ah, niingon sa Kristo, atiman na ang mga masakiton. Oh, di ba? Unsa pa may imong pangitaon? Unya kining mga butanga, mao man ni ang makapalangit. Gigutom ko, imo kong gipakaon, giuhaw ko, imo kong gipainom, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan, hubo ako, imo kong gibistihan. Nya di man sa gina maghimo og balay, tapulan ko na god, di sa naka-eskwela, ingon sa Kristo, wa ko'y balay, imo kong gipapuyo sa inyong balay. Ah, papuya lang na diha. Imo man sang hinginlan hinon, ikaw ay kapusuan, pahawa, buanga ka. Ayaw papahawa, wa na gani na'y balay. Oh, papuya sa imong balay. Nya mapriso man na siya. Ah, duawa ang binilanggo. O niya kay mamatay magina madugay. Ah, ningon sa Kristo, ilubong ang minatay. O wala, tapos na. Nya nganong imo pa man ang kasab-an, nganong imo pa man ang sigihag yaw-yaw, makasaa na lang noon ka. Wa ka kapapahawa sa yawa. Muna ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, ang misyon sa Ginoo para nato mo'y atong pamalandungan unsaon nato pagtuman, dili kay ang atong gusto mo'y atong ipatuman ngadto sa atong mga kunuhay, mga taong giatiman. Ang akong misyon dinhi ang pagbaligya ra gyud slot ug ang pag-atiman aning atong parokya dinhi sa simbahan og ngadto sa katawhan. Ako ning buhaton hangtod kanus ako dinhi tugutan sa Ginoo nga anhi niining parokyaha. Kamo og di mo mopalit aning slot nga akong gibaligya, ambot unsay misyon ninyo. Niya karon kay pangadlaw sa minatay, ala magpasuga sa ta ngadto sa mga nitso, ako sa ning gisangyaw ninyo. Karong adlaw mo ay katapusan natong deadline, pero mudawat gyapon ta ugma, mudawat ta hangtod sa pizza dos, pero deadline lang karon. Kung di gid ninyo pasugaan ang mga lubong sa inyong minahal, ambot. Unsay imong gisugo, gisunod nga misyon, unsay misyon nimo sa kinabuhi. Magpamisa sa tas mga minatay kay sugo man as Ginoo nga halaran yung mga pag-ampo ang minatay. Di gyud mo magpamisa, ambot lang unsang misyon ninyo sa kinabuhi. Gilingay mong tupad ina napasuga na nimo ina kano ina nakapasuga na ka. Akong gipangutana dito nga atong opisina, pila pa'y nakapasuga? Wa pa man ni kaabot og 500, pader. Nako, uy, kadaghang lubong dito, sobra man na 5,000 ang lubong siguro diha. Ngano pa man nakabot 500? Ambot lang unsay misyon ninyo. Sige lang gitag himog available ana ha. Ang importante, mga igsoon, dili ang atong kapakyasan kung dili ang atong pagpaningkamot, pagbangon ug pagtuman sa misyon sa Ginoo. Si Kristo perfect man to siya. Mao nang wa gyud bisan gamay higayon nga gisupak niya ang iyang amahan. Kita mga imperfect man ta, mga masinupakon, muna ang gihatag sa Ginoo nato nga basihan aron ta maluwas, perseverance, ang paglahutay, pasabot bisag magkadagma dagma ta, bangon nya padayon. Mo na gitawag og lahutay. Si Kristo, ang iya ato is perfection. Wa siya gyud ma-failure bisag kausa. Si Mama Mary, wa sad na failure bisag kausa. Kita siging series of failures and success. Mao nay gitawag og lahutay. Ayaw undang, ayaw ka discourage, padayon. Padayog palit og slot kay mo padayon sa kog baligyag slot.